Yung adlaw katong tanan aniya napunta sa ako ang channel Apang Lunano no. Okay, magluto ta og simpleng pagkaon nga lami, kanon og sustansyado kaayo ug walay delikado. Okay, kining kay mito no, tanawan ninyo. Ato ning isagol sa kamuti o nay kamuti nako sa yahong akong giprepara. Itong isagol ani ato i-mix na no, ato lang banabanaon ang kadaghanon duha ka kay mito og tulo ka kamuting mura og kuan kinumkom ra kadagko no. Ana mao na og usa ka sachet gatas. Mao ra ni ato ang ingredients no. Makaigsunan lami na gyud na kanon akong ipasalig ninyo. Labi na pag human ini atong gibuhat atong i-ref ni pabugnawon lami pa sa ice cream mga igsunan. Ang tamis na to ani wali na kamay no, natural tamis ra ang atong gamiton kanang tamis sa kay mito ug tamis sa kamuti. Di man na tamis, okay ra gyud na siya. Okay mga kaigsunan. Ang gatas niya makapalami po na. Sunda tanawa kung sa akong buhaton human ini kuha na itong liso no, kay kanang liso na ma-apil kay mo mapait ng atong himo ana no, ato nang hagpaton karon. O tanawa ko kung saon magkuha tag blender, atong blenderon maula na tulo. Ayaw lang i-balance lang kamuti o ang kay mito. Sus nindot yung kayo pag humana ni himo na to ato i-rip lalo na bugnaw. Kontra sa magpalitag ice cream nga tamis kayo. Kaduha po nga unsa pa ingredients, daghang ingredients nga makadaot sa lawas ug labi na og natay mga gipamati nga diabetes. Lisod gyud ang tamis, pero kani tamis naman ni siya, pero dili gyud ingo natural nga tamis lang, dili gyud tamis sa asukar no. Okay, na tanawan ninyo amo na akong ipasalig ninyo, lami gyud ni kayo kanon. Basta sundon lang niyo ang procedure nga akong gihimo. Okay magaisunan. Okay, mao ni akong gihimo kay akong ipangitalo paagi nga ang ato ang lawas makakaon ta nga mabusog nga di madaot no, di ingog kuan ba ingog naay kuan side effect sa pagkaon. Okay, kay labi na natay pamati no nga sakit, labi na katong way sakit, kinahanglan gyud ani ang kanon no kay ron ma-prevent ang ilang panglawas nga di gyud masakit. Okay, mao na prevention is better than cure. Okay, mao baron. Okay, maayo yun lang prevention, i-prevent yun ang atong panglawas nga di gyud tataptan og sakit. Kaya ang sakit lisod na ayuhon dako na gasto sa doktor no. Tinuod gyud ang pag-istorya di gyud na yung bakak no. Naka-obserba naman gyud ta ana sa ato ang kagalingon nga nasakit dako gyud gasto. Di gyud lalim no, labi nagmalangan pa sa ospital, maayo gyud ang atong lawas atong ampingan daan nakaigsunan. Mao ni atong ibuhat nga yung naani na itong kanon human na wahi na, pero bintahan na lang kay makontrol ang atong sakit nga dili mo grabe. Mao ni atong ipangaon yung naani na mga kaigsunan. Okay, kontra sa nanatay sakit mukaon ba ta itong gidili, peligro na gyud dali ra ta matipi. Bitaw klaro gyud ang istorya no, di gyud ta maglipod-lipod ba. Okay, daghang salamat sa inyong pagtan-aw ni akong vlog. Kini akong ipanghimo nga mga sudan ug mga pagkaon, ako gyud ning tan-aw po sa YouTube, pero nako masunod ang uban kay akong giminusan kay lami naman, di ba? Nya ikaduha pod di makadaot atong gihagpat o gipili na to ang pagkaon nga dili delikado sa ato ang panglawas o okay ra na mukaon ta, di ba? Di way sugar, wag makadaot sa ato ang pamati. Kana simple lang pagkaon nga lami kanon. Lami gyud para nako, ambot lang suway lang ninyo kung okay ba sa inyong panglasa no. Okay. Moto kamote o gatas o kay mito. Kanang kay mito kaila mo kay mito, prutas o kanang prutas nga kay mito. Mao na mali patamis niya no. Lami gyud kaya para nako lang, ambot lang kaninyo.
Okay, daghang salamat sa inyong pagsunod ug pagtan-aw sa ako ang vlog. Okay ha. Daghang salamat mga kaibigan. Okay. Okay. Blender. Okay, nagisunan, naglinding ta aron pino no. Ano tangkong ba? Hanoy. Kaya hindi nag-rape na to. Lamian na yun. Nagisunan. Okay. Nagisunan ko. Okay, di madugay, mga kumata. Kabugnaw na to. Ako, tao na to, di kabugnaw. Oo, doon tagatanaw. Okay, nagisunan ka. Ang gutom ko. May sobra, akong direct. Okay, makutro ko kama ini. Ay, nindot dahil kayo. Kalipot taon. Ako lang nakita ko sa okay, ako lagi yung yunhona. Huwag na po yung mga pamaagi sa uban. Medyo susama niya ini. Pero akong isuwayan og kini akong buhaton kayo may makadaot ani di ba? May makahilo ani akong gipang limpla. Mga nindot man ni kaayo. Okay, kung nindot yun ay ang resulta. Okay. Itong yung okay. So ayun ninyo. Makatuog mo kung sa'yo kung isulti ninyo kung sa'yo kalamyo. Mo. Sunan. Kailangan sa kanilang. Ay balance ninyo. Kailangan mas kamuto. Mapagkiragan mas kamuto. Kasi sa gatas. Ano lang way sugar nga gatas alang powder milk kanang gitawag og birch tea. Hindi maayo kayo kanang sa kung saan klaseng birch tea sa powder maayo gyud na. Pwede po tong naikuan. Tong usa. Sa kung sa basta kay powder milk nga way sugar dili gyud condense atong gamiton kay sunan. Okay. Mo na ni ron. Kao na ta, di madugay. Ang ako lang i-suggest niyo no, i-rep usakan kanindot kayo. Okay. I-blender gyud kay nindot mang i-blender kay wa kaagas ang akong di makaagas ang akong lapot ra no. Pwede ra pud pabasa-basaon ninyo. Pero depende na sa inyong gusto. Tangan ba niyo tubig daghan o basa-basa o kana ba inyong sticky. Pero pwede lami tong nay basa-basa gamay. Kay di mamukuha ng ato ang blender no, sana mo init ba. Pero ang akong gusto po kay lami ning lapot pod mo nag ice cream ba labi nag ato nang i-rep ay sus lami pa sa ice cream mga gisunan kana ra nga ingredients pero lami pa sa ice cream kan no. Suway di niya ako mutbot ba suway na may kay mito kasi inyo kahit kamuti okay kayo o gabi pagkasuway tabang mo tong gabi bitan na kamuti kay okay kay tamis man kamuti murag naay gamay tamis nindot yun no pero okay ra tong ubi sad pero tabang pero na may kay mito nga tamis okay ra kanala ninyo sa inyong panimpla o palilaw pang lasa no. Okay magsinon daghang salamat og usbon ko mayong buntag og mahimo subscribe ug sakit yung dughan. Okay ni sa pang inyong higala. Mao na to. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw in taon sa ako ang gamayng gamayng channel kay gamay pa man kay pamamudaghan ang subscribers. Pudag ang viewers wala pa pud in taon mahimo. Subscribe lang mo.